Dali, magluto ta. Tag-utan. Parang hindi na. Utan na. Dan sa gas mga friends, viewers, followers. Ali tapos kahoy. Tawag lang Utan na, yapon. bisaya. Lag agpati. Agpati ang isagol. Luto naman kong kanin. Okay. Yan. Ano? Hapon. Utan nga bisaya. Naman ko sa balay mga friends, viewers, followers, subscribers in my YouTube or in Facebook. I'm here at home. Utan nga bisaya. Ini kayo ang utan nga bisaya. May sakto, pure Pinay ang pagkaon. Utan, paborito po sa pong anak ang utan. May doon ay subak nga isda. Wow, yummy, yummy, yummy. Perfect ang panad to. Basta na ay isda na sinubak. Sinubak ang isda ang agbati nga na ikamunggay ubutan o nga agbati.